perdi ni Jerby. Nagikay og manok nga tinibuo. Ang nakaapan kay walay tangad nga para ilamas. Ipapalit si Jerby apan wala sa ilang prangkling. Gipasuway ato lang mo palit sa ubos. Og siklay diliman unta mo sugod. Kay nagduwa man og cellphone apan gihangyuman gyud nga si Jerby og kalay ang magkuyo. Apan siklay kalit lang natabigas sa lumot nga dangog, maoy hinungdan sa iyang pagkaumot. Ang ulo sa iyang tumoy, mao may naigo, perting suko anuon ni Tatay Moises. Kiyaw-yawan hinuon ang nagsugo, kay na-injury ang tintin tungod lamang sa tangad nga gipapalit. Apan siklay kalit lang natabigas sa lumot nga dangog, maoy hinungdan sa iyang pagkaumot. Ang ulo sa iyang tumoy, mao may naigo, perting suko anuon ni Tatay Moises. Yaw-yawan hinuon ang nagsugo, kay na-injury ang tintin tungod lamang sa tangad nga gipapalit. Nga gipapalit.